taas. Ang mga peke ko to Brasilas ubos, dili na ko maghuwat anang mga hinay. Kay makaamong na ilahang kalangay. Kung daon ka kuyo guntik kas taas. Ang mga peke ko to Brasilas ubos, dili na ko maghuwat anang mga hinay. Kay makaamong na ilahang kalangay. Daghan kong nakatunan sa mga sipiat nako sa una. Karon kay ako ang dughan na pahilo na sa negosyo. Walay emosyon ayaw padaan na kay ugmada ka, wala na kay mapala. Ang mga basic pero di ko pa kampante. Akong trabaho dire sige rag abante. Ang gym na ara mismo sa ako ang kanta. Swerte kay kaimurang nadungog nga libre. Kung down ka kuyo guntik kas taas. Ang mga peke ko to Brasilas ubos, dili na ko maghuwat anang mga hinay. Kay makaamong na ilahang kalangay. Kung down ka kuyo guntik kas taas. Ang mga peke ko to Brasilas ubos, dili na ko maghuwat anang mga hinay. Kay makaamong na ilahang kalangay.